Gi-intensify sa Women and Children Protection Desk ng WCPD sa DCPO ang pagpatuman sa anti-mendicancy law ug health measures kontra COVID-19 karon nga haduol na ang holiday season. Sa interview sa Arman Davao kang Police Major Elisa Ramirez, DCPO WCPD Chief, matod niini nga sukad Oktubre nilusad sila og mga rescue operations ug gipang-asister ang mga kabataan diha sa kadalanan. Giauhag ni Ramirez ang publiko nga inay mohatag og limos, idirekta og makigkoordinar na lang sa lokal nga panggamhanan aron sa organisadong sistema sa pagtunol sa mga nanginahanglan. Netong Biyernes, Nobyembre 26, 2021, ang WCPD ug Davao City Quick Response Team for Children's Concern kun QRTCC nilusad og rescue and pull-out operation sa mga IPs ug mga minors gikan sa Kapalong, Davao del Norte nga gingong ni-hitch og dump trucks pasulod sa Dakbayan. Nasa 25 ka mga adults ug 5 ka mga minors ang gitabangan nga mahatod og balik sa ilahang mga lugar aron usab sa ilahang safety. Although naaman karon sa pandemic, unya naghingabot ang kaning Pasko no. Pero naaman tay balaod good unya ato pong tan-awon nga the more manggod nga naa sila sa gawas or naa diha sa labi na sa street. Unya nagdala-dala pa gyud sila og kanang mga bata. Delikado kaayo nga the more na expose unya kasagaran sa ila wala pag yun na box. Nakigkoordinar ang lokal nga panggamhanan uban ang law enforcement units aron dili modagsa sa mga kadalanan sa syudad ang mga IPs kinsa sagad gikan sa Davao del Norte. Sumala ni Ramirez wala na kay mga IPs nga mulugsong sa downtown gikan sa Marilog ug Pakibato tungod kay ang City Government of Davao nagpahimutang na og sistema nga ipanghatod na lang ang mga ayuda o pinaskuhan sa maong lugar. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN.